Nangandam na ang Samal LGU galing magkulang ang supply sa oxygen. Gani gitakda nilang i-realign ang pondo sa bakuna aron makapalit og oxygen og tambal sa COVID-19. Ani ang report. Gikatakdang magtagbo ang mga opisyales sa Samal LGU karong Setyembre 24 aron hisgutan ang disaster fund nga gialokar unta nila alang sa pagpalit og bakuna kontra COVID-19. Sang litisod kuno ang pagpalit karon og bakuna sa mga LGU. I-realign na lang kuno nila ang pondo aron makapalit og oxygen ug dugang gamit og tambal alang sa mga panginahanglan sa mga pasyente sa COVID-19 sa maong isla. Naa may budget for vaccine but kabalo naman ta na medyo ang pag-procure og vaccine manggod sa karon is next to impossible. I don't know what unsa ang nahitabo nganong lisod man maunang ang uban namo budget for vaccine procurement i-realign namo. Sa pagkakaron, nakatala na ang Samal Island og kapin 1,500 ka mapositibong kaso sa COVID-19 ug dulan 200 ka active cases. Nakaalarto sab ang Samal LGU ilabi na nga nakatala na sab og Delta case sa mong isla nga hinuon naka-recover na. Sigun usab sa Department of Health Region 11 nga kung ugaling dunay ospital sa rehiyon nga manginhanglan og oxygen, andam silang mutabang. We have already procured additional O2 and this will be distributed sa ato ang TTMFs and also sa atong hospitals. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.